Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon ubos nga dagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 24 na, buwan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karon butaga makigsunan, low pressure area nga nahimutang sa 345 kilometros silangan Surigao City, nahimo na kining usa ka tropical depression kagabi. Straight to the point. Gitawag na kini og Verbena. Nagdala kini og hangin nga 45 kilometros matag oras duol sa sentro ug unos nga 55 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Kada nagpagtagad dumutaga mahigala sa atong monitoring sa pag-asa o inguman sa tumaka kaubanan karon sa gawas mga sukit di paminaw paghatag nato og mga situational report. No, gumikan ining mao mahigalang tropical depression. Og tungod ni ini ang dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu og mga syudad og kalungsuran sa Sugbo ni suspenso sa face-to-face nga klase karong adlaw. Straight to the point. Kini aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an og ingon man sa mga magtutudlo. Straight to the point. Northern og central portion sa Sugbo ubos na sa signal number 1 tungod sa tropical depression nga si Verbena. Straight to the O na point. ni mga higala ha, ang northern o central portion sa Sugbo na natamahigalay signal number 1 tungod ining tropical depression nga Verbena. Mo ni ron nga gituyo na mahigala nga Y klase. Y face to face nga klase para nga pagsiguro nga di na magtabok-tabok pa og mga sapa, mga suba ang mga kabataan. Kay lisod kayo mahigala og magklase, matunong ka nga tua dito mga kagalaan, inigpanguli na mga sukit paminaw, delikado ang mga kasapaan o mubaha mga higala. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Ato ning batayanan mahigala no kay ang northern and central portion of Cebu, ang Pinamungahan, Ronda, Liluan, Cebu City, Mualbual, Consolacion, Danao, Danao City, Megala, Bourbon, Carmen, Argao, Daan Bantayan, Tuburan, City of Bugo, Alcantara, Tabugon, Badian, Sibunga, City of Naga, Lapu-Lapu City, City of Carcar, Mandawi City, Catmon, Minglanilla, Toledo City, Cordova, Dalaget, Compostela, San Remigio, Balamban, Dumanhog, Aluginsan, San Fernando, Asturias, Barile, Midilien, Sugod, Tabuilan, City of Talisay, Alegria ug Alcoy, Mao na ni Megala apil ang Bantayan Islands ug Camotes Islands. Mao na ni Megala ang gitawag og northern and central portions sa Cebu nga naa na sa signal number 1. Straight to the point. O na nga magbabinantayon tamang higala karong nga mga panahon na labot ani. At aning pagtagad lubutaga sa tuman-uman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. Pikas Bahin, parokya sa San Fernando El Rey sa lungsod sa Liloan, gibuksa na og balik kagahapon human sa gihimo nga reconsecration. Lakip sa gihimo sa mga parokyano maong 20 ka adlaw nga aurora sa 47 ka mga barangay sa lungsod sa inguman ubang mga sakripisyo. Si Arsobispo Alberto Oy mooy ni pahigayon sa Santos nga Misa sa pagbukas og balik sa simbahan atol sa kapistahan usab na Christ the King kagahapon. Straight to the point. Ano ang fiesta kagahapon, Christ the King mga higala. Gibuksan o balik mahigala maong parokya kay gila magunang gi-consecrate mga sukit di paminaw gumikan kay dunay gipatay diya sa sulod mga higala nga usa ka asawa gipatay isbana diya gud sud mga kaigalaan simbahan. Muna nga ila kining gipaubos o consecration mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin si Bishop Abitoy sa atong mga pagsimba mahigala sa mga simbahan, with due respect sa uban nga mga tinuhan sa mga Katoliko, apil na mahigala ang pag-auhag indeken sa pagsanong sa panawagan mahigala ni Bishop Abitoy sa pagpahigayon mahigala protest rally nga gitawag og subuanong pagpakigbisog kontra korupsyon o supa karong Nobyembre 30
kauban ang Cebu Archdiocese. Straight to the point. Ay ni mahigala nga makiga mo apil tan ini mga sukit ti paminaw pag pakita mga higala sa atong protesta. Labi na kita sa Sugbo, no? Kadili ta magpakabuta bungo lamang. Ang uban mahigala sige lang magyapong pamulitika, pero kining ato mga sukit ti paminaw agig pag sanong sa panawagan ni Bishop Abitoy, ikaduha mga higala agig pagsanong nga kitang mga Subuanon wa ta man lipay ining investigation karon nga taphaw mga higala. Straight to the point. Pun ipa palaw mi pa og iapil mahigalag imbestigar ang Sugbo kay niya dinhi ang daghang patay. Straight to the So point. unsa may tabo, magpabilin ba nga passive lang ang mga Subuanon bisan pa man nga kita mo'y nakakita mahigala sa aktual nga sitwasyon. Atol sa bagyo nga Tino, daghan mahigalang mga kabalayan ang nabanlas, daghan ang kinabuhi nga nakalas. Ug unsa man, padayon lang ta nga way buhaton, Straight to the point. padayon lang ta nga okay ra, magmika lang mga sukit tig paminaw, mutan-aw lang mga higala ini mao mga panghitabo. Di nato mahigala padayag ang ato mga higala pakigbisog. Di nato ipadayag ang ato mga higala mga opinion, ang ato nga pag-express mga higala sa ato mga gibati. Ninot ni mga higalang nahitabo sa Sugbo. Straight to the point. Basin ang uban nga mga lugar okay ra nila, pero kita sa Sugbo padayon lang ta nga passive niining mao mga panghitabo. Straight to the point. Kadanig pagtagad lubutagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan, Bureau of Immigration heightened alert status karon human ni issue na og warrant of arrest. Batok kang kanhi kongresista Saldico og laing 17 ka mga kaubanan. Straight to the point. Sige, dakpa na sila, pero medyo mas maayo gyud og doon na pay dugang. Kay kagamay ra ba na nganon 17 raman. Kadaghan mahigala sa mga ghost control projects, mahigala nga mga nasuta makigalaan out of 8,000 ka mga proyekto mahigala sa flood control. Wa pay labot ang substandard ha, kadto lang ghost. Ang ghost lang dai 400 dud kapin. 400 daan ha ang ghost nya nganong kanira man 17 may makasuhan. Straight to the Ha? point. Wa day makasuhan sa Sugbo ani. Straight to the Ato point. ni tagag pagtagad lubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Senador Panfilo Ping Lacson ni Butyag nga giagni kini nga mahimong kabahin sa usa ka civil military junta taliwa sa isyu sa korupsyon apan iya kini nga gididma matod pa. Straight to the Pero point. karon magud mahigala with due respect ni Senator Ping Lacson, murag nga ibanan mahigala nakibahangan ang iya karong mga ipanulti. Makatuo ta mahigalag tinuod ba or dili, murag di na ta makaditso og tuod ayon. Mo post for a while o ga makameditate ta mahigala usaha sakto ba ka nagisulting Lacson og di ba? Straight to the point. Kay og mga higalag musulti gani batok sa presidente, batok sa administrasyon, batok ni Martin Romualdez. Dayon man niya mahigalang pakgang. Sama panalitan Saldico, giingnan dayon mahigalang nga why probative value. Ang mao mahigalang pamahayag kay why affidavit, ha? Pero si Undersecretary Roberto Bernardo na mahigala usahay masiplat akong dila nga mga Bernabe. Bernardo bisan og wa mahigalay mo execute og affidavit indiken giangko ni Bernardo matod pa o ako ng transaksyon o niya ang naka-appeal anak si Bersamin / Pangandaman way labot ang presidente. Wa pa gani mga higalay investigasyon si Lacson, wa pa gani niya paminawa mahigala ang side ni Bersamin ni Pangandaman ingon man ni Ulaybar, wa pa nila makuha ang side ni ini. Ditso na dayon sa ingon nga mao ni tinuod no nga kinini ang sadan si Bersamin kinis Pangandaman way labot ang presidente. Okay lang na, absulto dayon ang presidente. Pero konbikto dayon sa Pangandaman. Wa pa gani niya mapaminaw ang ilang side. Mao ba na due process? Straight to the point. Matik dayon basta kay unya unsa man tong pasulti ni Undersecretary Roberto Bernardo na ato'y probative value nga wa man gyapon to affidavit. Unya unsa man to notaryuhan tong iyang mga gipanulti. Mo na karon mahigala medyo dili maka-recover sa Lacson aning iyang pamahayag medyo lisod ni. Atong giawhag si Ping Lacson. Kini ni ang maghimo ka og dugang pang investigation mo makagilaay. Karon nga ang investigasyon, karon ang korupsyon naa na sa doorstep sa Malacañang. Niabot na sa Malacañang murag gilaay sa Lacson. Straight to the point. Hay naman to, di ba? Doon naman to'y marathon hearings. Nga gihimo, hapit man kada adlaw ang hearing mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee. Karon nga naa na, gipanghingan lang ng mga dagko mga higala naa na sa doorstep mga higala sa Malacañang. Ngano mo naman og nahilom?
Straight to the ang point. investigasyon. Ato ni tagag pagtagad lubutaga mga sukitig paminaw. Imbitara ko na sa Bersamin. Kana sila si Pangandaman. Kana sila si Ulaybar. Kana sa Jojo Cadiz. Kana si Undersecretary Adrian Bersamin. Imbitara ko na sila. Kaya nga tong tuyo, di ta makatuo nga dunay 400 plus ka mga ghost flood control projects niya. Gamay ra ning mapriso ani. Gamay ra ning mahinganlan. Straight to the point. Pasindag napaylain. Unsa man ang sugbo, walang di ay taan eh. Basi kung dangon na nilaksyon ng iyang Senate Blue Ribbon Committee day, kuha naman, muraman sa gilaay na. Nagundangon nilaksyon niya, wagi ba kasuhan taga-sugbo, grabihan naman sa. Maingon sa mga taga-sugbo, may grabihan sa Atty. Rufil, oy nga, iduot man sang mga taga-sugbo. Wala ko muduot sa taga-sugbo, Ang mga taga-sugbo, mahigala, mga tarong. Pero kanay mga flood control projects din daghan ra batag patay. Okay lang? Walay mahitabuan Straight to the point. Kanta ni pagtagad lubutaga sa atong paman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang ato sa hatagag pagtagad ang ato mahigalang kahimtang sa panahon karon. No, sa ato mahigalang pag-check usab sa pag-asa magtan, labot mahigala sa kahimtang sa panahon kay medyo may kanon ngit-ngit ang ato mga higalang kalangitan no mga buntaga. Atong minaon usa mahigala while atong tawagon mga kaigalan pag-asa magtanday. Atong i-check ron taon mga kaigalan. Standby lang gamay ha. Human lamang pipila ka mga pahinumdom atong i-check ron ang pag-asa magtan mga higala labot aning mao mga panghitabo ron sa atong weather condition mga sukit tig paminaw. Straight to the Pero mo point. lagi ni ang ato mga issues mahigala atong hatagag pagtagad. Pwede man silakson mahigala og tan-aw niya ang mga tao mahigala di man gud nimo ma-underestimate ang ilang understanding. Ibutang ta lang nga dilis gustos lakson mahigala nga maapil ang presidente. Sige lang, padayon na lang investigasyon. Kay basi padag makakuha patagduga nga mga isda diha. Bahala og nga kinadakang isda og di makuha. Abtik lang kag bantay gyud. Inig-imbitaron si Bersamin, kana sa si Panganiban, Pangandaman, inhalan man mapaminaw nimo ilang side, kay imo nang kung gi-conclude na sila mo nakasaan Oray og musulti na sila. Nga doon na pailain nga mga official siya kay syndicated hindi mo to ang mga tao ani nga gamay ra involved. Straight to the point. Bantay lang kadaan ang testimonya nga di gid makalitok sa ni BBM. Ug na pa day malitok lain maingon day nga ang ubang mga sekretary apil sa niini. May na mahibaw-an lang yun nato. Bantay lang nga di makalitok og uban pa nga kanang imong di gusto nimo malitok. Kay medyo ang mga tao ron kabantay man, dili man mga tao mga bugo basin og madarag puyok-puyok ang mga tao, Kanta ni pagtagad lumutaga mga sukid dig paminaw ni ato paguban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Og moingon gani bisag unsa i-mention diha, okay. Pero mo-mention na gani BBM, ready lang gyud pa ingon nga no probative value to nga portion. Mo-mention na nga Martin Romualdez, automatic na yun, no? Kadto nga portion no probative value. Iagi tala ni katawa mga higala. Pero napadayala i-mention din labi nagmo-mention na karon sa Sugbo, Ni arabay mga project ang mga diskaya diri Sugbo. Iagi tala ni katawa mga higala pero dili satisfied ang mga tao ga lungot-lungot ang dughan sa katawhan. Labi na kitang mga Sugboanon nga daghang namatay dinhi. O nya mura lang ni og gihapuhap lang investigasyon o lugulugan lang tayo ng investigasyon mahigala nga kunuhay doon na gipagawsan og warrant of arrest. Doon na mga preso mahigala, okay lang. O doon na mga preso din O kinsa na angayan mga higala mapriso kung doon na magani probable cause pero para na mo kuwang pa. Straight to the point. Kaya imagine ka og 8,000 mga higala kining mga flood control project sa tibuok nasod 8,000 kapin. Ang namatud-an karon 400 plus. 400 plus ang ghost projects na daan. Yang anong siko og 17 ramay nagawsan og warrant. Straight to the point. Ato ni pagtagad lubutaga mahigala medyo ang mga tao malingo-lingo. Murag inyo lamang giuluhan na ninyong investigasyon da. Murag pang optics lang ng kalakiha da. Murag pagpakita lang kunuhay nga dunay gihimo ang administrasyon para nga mga tao dili mo alasa. Straight to the point. Ato ni pagtagad lubutaga mga higala. Kini ug uban pang mga isgutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo
straight to the point. This newscast is brought to you by Strong sa una, Herba Strong ngayon. This newscast is